ang pag-anhin ni Hesus sa kalibutan dili aron pag-ayo sa mga masakiton, dili ang pagpalakaw sa mga buta sa mga bakol, dili ang pag-uli sa pananaw sa buta, kung dili mianhi siya aron paghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na importante kayo ang mga tao dugok ngadtong Hesus. Ang kadtosang sanlahon nagiayo niya 40 sang panabi, ang nakasaksi sad nga giayo niya sanlahon 40 panabi. Ang ilang tumong nganong moadto ni Hesus aron nga maayo sa ilang mga sakit. Kamoron unsa may inyong tumong pag-anhi dinhi sa simbahan or sa inyong pagsimba? Unsa may tumong ninyo aron tagaan og grasya nga naay kapalit sa sin nga nilupad sa bagyong Odette? Naron maka trabaho, aron maka pasar, aron maayo sa mga balatian, aron magkahusay ang relasyon, mo na inyong tumong pag-anhi. Wa na'y kapuslanan. Maparihar atas mga Hudiyo nga ang ending gilansang si Hesus sa krus sa dihang wa na sila kauyon. Di ba? Maor sa nakita, sawayon ra nato ang gasunod sa Ginoo. Tungod kay di na muhaom sa atong gusto. So unsa may gusto sa Ginoo nga mudawata sa iyang mensahe na kadtong mutuo kaniya matud pa sa atong unang pagbasa, adunay kinabuhing way katapusan. Sige, lingian na imong tupad. Ing naon sa gianhin nimo? Sige, ing na. Naon sa gianhin nimo dinhi. Pangutan na ba kay usahay ra ba? Kinahanglan tang check up po noy. Kay gapatuyang na lang taghangyo sa Ginoo, prehaning sanlahon ba? Kung buot ka, makaayo ka nako. Okay, imo si Jesus kasayon ra na. Kamao makikumuhatag og kinabuhing way katapusan kana na lang sanla moy di nako ayohon. Pero doon ako'y assignment nimo, ayaw panabi. Ngadtos pare, paghalad, pasabot hogs, kolekta, palit og slat. Ana, ingon mang sanlahon, damo at tutas pare, pangwartahon na ta dito. Anya mo may sugo sa Ginoo. Uy, nanabi man noon para murag sikat na kay siya. Di ba, nindot man kay paminahon ka ng tao ba nga naayo sa sakit? Anya manabi dayon labi na ka ng mga bakol nga di nakalakaw, anya bilin da yung wheelchair dito, bilin da yung inig panabi ano tinuod ka asa mo na asa tuwa dito ang adto dayon ka sikat kay ikaw may naayo, ikaw may nakatabi, pero di na mo itumong ni Hesus oy muadto des pare maghalad pasalamat no nakamukaron dinhi ang ninyon tang pag-ani mao ang pagpalit og slat, mong paghugas ng kolekta. Ana, kutob ra ba ni karong Sabado, ugma kutob ning atong pamaligyag Dopes SBF MM. Mao ni atong Christmas gift ni Jesus, ni Mary o ni St. Vincent Ferrer. In short, Christmas gift nato sa simbahan. Kinsa nagbukbuk nato sa daghang grasya bisag nga igo patang udit. Inon, pasalamat sa tanga. Nana sa gini palit-palit di inong kay daghan pero pila naman ani abot nag 5,815 ang atong halin, no? Salamat kayo. Basig mo abot inig mga 8,000 ugma. O di nindot kayo. Murag way klaro, no? O di gini kaabot. Sige lang, basta nanay nahalin. Nya, unsa man ang paghalad mao kuno ni magmatuod nga naayo na ta. Kana manggong taong kusog muhalad, maayo nagkasing-kasing. Kanang tao nga di ka maong muhalad, masakit to nagkasing-kasing. Unsa man ang masakit to kasing-kasing? Naadiha ang kadaw, naadiha ang kabalaka, naadiha ang mga pangandoy nga kalibutanon. Kanabang mutukod pa kong balay, mo abroad pa ko, magtigom ko kay para pa sa akong daghan kay kag mga plano ba nga imo ako masakiton kag kasing-kasing. Nilingi ako nung naimong tupad.
ina wa kay sakit, ina wa kay sakit dia. Ilahan nimo kay nabi tayo ni anhi dinhi nga insya pader ikatulo na ni nakong anhi, sige kong palit ana imong slot nga sobra nas na po akong napalit na koy, congratulations. Malangit na gyud ka ni, pwede na ka mabangga igla kung sa simba ko sa paderoy ayaw sad nako, di ba? Pwede na ka mabangga ron diha, iniguli nimo kay daghan naman kay puntos dito sa langit. Mahadlok kitang mamatay, nam sa iban mo palit og slot kay para tagaan sad siya gracias Ginoo, di na mao. Muna si Kristo nagtuman gyud sa sugo sa Dios. Ang importante niya ang pagtuman sa sugo sa iyang amahan. Mao tong pagsikat na niyag maayo kaysa bagoy dili gustong masikat oy kanang pangitaon ka sa mga tao, di ba? Kanang mga tao magsigig pa picture nimo na mo viral ka sa Facebook, sa YouTube. Oh, kaysa bagoy dili gusto ana. Kamo gusto mo ana? Amayo kay di man sad mo angayan nga i-viral sa Facebook. Upari araw tag mga naong. So, ana gana naidaghan kayo ganahan ana bisag unsa naman lang ginailang gibuhat diya. TikTok ana selfie pakita-kita nang ilang mga private parts or maghimog mga bisag unsa na lang nga makapa-attract ba ana haron lang gyud daghan ang mo view ana. Pero si Kristo lahi sa dihang nangita na ang mga tao niya purti ng daghan na nagdag nga masakiton, miikya siya ug niadto sa kamingawan aron magampo. Unsa man dining kinabuhing way katapusan, mao ni ang kinabuhi sa Dios. So kinahanglan ta mo connect ngadto sa Ginoo. Nya unsa may atong connection sa Ginoo? Kana gyung pagampo. Kay diha sa pagampo kita mo istorya sa Ginoo, kita sad maminaw sa tas Ginoo og unsay iyang iistorya. Ano bang matudluan sa taba unsay gusto sa Ginoo? Sa pagampo bitaw nako niadtong niaging adlaw, niagi pag yung adlaw ba? Ingon dayon Ginoo. Mura bag ang ni-picture sa kung unahona ang daghan nga way atop, kana bang way mga atop na ba? Nako bitaw no daghan na Lord way atop. Isa ikaw rabas una, nawagtangan rabas sa kag-atop. Nako, nawagtangan, itong bagyong ruping. Isa unya, magsige lang kag pamaligyag dopes diha, nya di ka mutabang sa mga way atop. Mo tong niingon ko dinhi, ni-announce din ko pagmisa nako, ingnan ko, Brad Loloy, tawag dato mga San Jose. San Jose, Jutay, rabian na sila, mga nakabot, 20 kabuok, atong tawagon. Sus, ang niabot na rin mga 200 bahinon kabuok. Unsa man ni kadaghan aning San Jose na nagdapag yus ilang mga asawa na kung ano nanguyog man sad mong mga Mariaha mo gadapag mga anak ang ila day nadunggan kay si Father ron manglista kay tagaan tag mga atop isayunan kana karon diha inana na nakabaga ron ang kanang mga suwat porting daghana ngayog sin nako sige magsabot ta ako'y magpabagag naong pangayo og sin kamosay paghimos tungtunganan sa sin. Wa gani tungtunganan sa sin, way atop. Ana. Ambot na duko-duko mo to sila ningon. Na maum day na ako kayo ay ayo ay ayo Ana. Na ay magtunga tayo sa responsibility nako pabaga ang gikos naong pangayo para hatagan mog sin. Abot siguro ni ko sa kamilyon. Mao na atong gastuhon na ni sobra patingali unya kamo di mo magpabagag pangayog kahoy para lang tungtungan anang sin inyo na lang sad na di ba na magtinabangay ta karon lamdag sa ni sa Ginoo ambot lang og pila ka kabuksin akong mapalitan ug naamoy mga sin di ang wa gamita ibaw man ko lupad to inyong sin yung mga ilisag bag-o kamo makapalit-palit ihatag lang na diri ka na mga di pa kay tantong buslot ato nang ipang deliver dito butangan ta nagbulkasil ana masin pa di magamit no ipang deliver na dinhi kanang inyong mga sin nga magamit pa or paghatod mo mga sin dinhi ato nang i-distribute na i-size kadaghanan dito sa kung nakita kana yung gitason 8 og 10 og 10 nga sin mo'y daghan kay dito akong giskan lag kuan
Wa pa nako itabulit karon ipatabulit ko na sa atong kuan diha in charge pila gina kabuok mga 8 ug 10 ang gitas-on. Tagay lang bisag mga 1,000 ba ka kuan? 8, 1,000 ka 10. Pa na, okay na, daghan na ta nang matagaan. No? Mura mamugwa ka uyon sa akong gi-announce. Mao biya ni ang lamdag sa Ginoo samtang nag-ampo ko. Mao na nga ako lang sa nisiyang gipadayon. Wa ko kay bawog makahatag ba ko mo to gingnan ako diri ang nanganhi. Ni pasalig ko ani dili tungod kay siguro na ni. Gugma lang ni nako kay mo say lamdag sa Ginoo. Lamdagan man gud tas Ginoo gud kaysa magsigil lang taog kana agitang atong personal usay malimot man tas panginahanglan sa uban. Ana, humanam ta ka panghatag og mga 2,000 man to kapin ka pamilya atong nahatagan. Karon ang nasad kay humanam sila kaon nahurot na magito dugay ditong nahurot ay atong ipanghatag. Sige naman sa sila hangad-hangad stilan yung muuwan stilan yung muuwan magana man. Atong taga-agsin may na lang na katag taron iyang panginahanglan 5 ka buok or 8 nya nga ato mahatag 4 may na lang na mabutang to nilang 4 ug mag-uwan na sila ikapasilungan na balig 4 ka buok nga di mo to di ba ngano nga to maginang kumplituhon ug di gyud makaya pero may na lang na atay ikahatag sila na lay mudugang sa uban mao na akong gihuna-huna dili kay himuan atong atop ng tanan diha ang uban hinong gipangguba na mahinong ilang atop kay para di na maayo magabaan sad mo na sa Ginoo. Na mamalandong ta nya kaning Ginoo kun ato siyang pangutan-on ug magampo ta kanunay niyang dad-on ang atong hunahuna og kasing-kasing sa pagtan-aw sa atong isig katawo. Muna si Hesus nagtan-aw siya sa sanlahon, nagtan-aw siya sa mga masakiton, dili siyang kaugalingon bisag katong gidumta na siya buot na siyang patyon sigil niya pon siyang tan-aw unsay gikinahanglan siyang isig katawo. Kita magsigit tagtan-aw sa atong balay, hala pa improve ang balay, unsa na say akong idugang, unsa na say akong idugang, unsa idugang. Wa yun kalantaw dito sa unahan siyang balay, nga wa intaw atop. Unsay akong ipintal, ilisan ko na sa ning pintal kay naigo sa audit na, nibati ang pintal. Pintal lang imo nang siguroon, imong palibot diha 14 daghanang way atop. Ayaw, sama kain tao, no? Di ba? Ug mamalandong tangtanan, di na kinahanglang moari panako ni mga tawhana. Nga naman, naamay mga silingan diya makatunol, mauni atong buhaton, manunol tag para atop. Nya kayo, guwa mo'y kuan ka, galagot mong kuan pa dir. Aron kaginansya ka nga tos Ginoo, din hilag ihatag nako. Ako nalay distribute anang inyong mga atop na ipalit, no? Amo tagpila na rong sin, Brad? Nang 8 o 10? Depende sa klase. Kana lang sang dili. Yatakag lang ka, mapilo lang sa daya lang sa dana. Kana sang igo-igo sang yatakan sa bagamay kay naam say uban iring lay muka, musus mulupyak na, ayaw sa dana. Oram sa nagpapil. Kana bang bagag jutay, abot ka ng mga 400. Mga inana, no? 460. 460? 500. Hasta, no? Dako-dako sa dining. Hala, hatag mo rin. Bahala na. Sin ba? O kwarta ba inyong ihatag? Kaya ato nang ipang-distribute dito. Pero mau lagi na. Ang nahigugma, matod pa ni San Juan, ang nahigugma sa iyang isig katao, nakaila sa Dios ug anak sa Dios. Kaya nga naman si Kristo nahigugma nato ug naghatag siyang kaugalingon tungod kay siya ang bugtong anak sa Dios. Nya kinsa tong mutuo ug mudawat niya matakdan sa iyang pagkaanak sa Dios. Muna kitang tanan ron dinhi hinaut untang nagtakod na ta. Di katapusang lingi. Ing na anak ka sa Dios. Yan. Pangutan na anak ka sa Dios. Niya may ngong siya, of course. Congratulations na yun. Anak ka sa Dios. Ana na siya.
Sige, manindog na ta mga anak sa Dios.